Formal na ang Gipa-ila-ila kaganiha ang mga kandidata sa gikahinamang beauty pageant Miss Mandaue 2019. Atong sudungon kining mga pambato sa prestiyosong kompetisyon pinaagi sa report ni Chona Carion. 16 ka mga maanyag nga mga dalaga ang opisyal nga milangkob sa Miss Mandaue 2019. Formal silang gipa-ila-ila sa media dito sa City Hall. Gipasalig sa mga organizer nga mas bongga ug sadya ang pageant nga himuon sunod buwan. Espesyal ang kalihukan karong tuiga tungod kay gisaulog ang ika-50 ka tuig nga anibersaryo sa Mandaue City. Like me, very beautiful. I screened them personally, and these are very intelligent ladies. I'm very proud that they chose Mandaue also, and they chose to screen for Mandaue. These are not only beautiful women, but very intelligent at the same time. Well, basically, there is no additional segment, except that we have increased the number from 12 to 16. And the swimsuit competition, there will be two competitions for swimsuit. One for daytime and one for during the pageant. And those are the new add-ons that we made. Sa presentation, mitubagsab ang pipila sa mga kandidata sa pangutana sa mga sakop sa media. Matag usa kanila mipasabot nganong mas haom ang corona, matag usa kanila. And how I can help Mandaue is just through my advocacy. So since I started pageantry, I had the advocacy for mental health awareness, and I'm very aware, and I've read about it, about the approved mental health law. I know that most of the candidates here are not only doing it for ourselves and for the fame and everything, but rather it is really to look at the bigger picture, to really implement our advocacy, because I know that each one of us have our own unique advocacies, and that is something that we really want to help. Himuon ang koronasyon sa Miss Mandaue karong May 7. Samtang laing angayang atngan, mao ang Mandaue Gay Pageant Sub sa Mayo 4. Kutay kini sa mga kalihukan subay sa Mid-Year Cultural Summit sa syudad karong buwana hangtod sunod buwan. Nunot kini sa Golden Anniversary sa pagkahimong dakbayan sa Mandaue. Uban ni Rod Prado, Chona Carion, Balitang Bisdak.